Mga hangol o kaon, no? So karon na namin diri sa payag. Among blima ni unsa ano pag adto anang kaon diha. Nami kaon adto ang anso. Unsa ano pag anang kaon? Tawa. Na diha ang kaon. Unsa ano mo aning kusog kay ulan man. Pasangil tag palit. Yes. Wala na ulan, makakaon na ta, Hans. Nice. Okay, hulat lang tanan mo gawas diha kay pasampit ah. Tanay na nawag, yeah. Kitawag na may adto na may. Ato, ati ka, mas buang, okay, gutom na huwag ka dong. Nanapoy lain niabot, kuyugan naman eh. Yes. Diyo, kusugan niyo mukha, no? Muna kina nakakaon. Dali, kami nakakitag ka dyan. Galibog pag-itay mo una. Unahin ninyo. Unahin ninyo itong... Gaulat mo plato dong. Nice. Tulong lagi ka plato, matay. Tagutlo may plato. Upat gini. Sakwes. Atau migo aso ron. Untukan. Ikaw gunat gol. Basa para ulan. Kana kawan-kawan na taginagmay kay no. Tagot-tagot ta kay no atong kauban ka burot-burot na pod. To. To. Gunat gol. Pero kani guntawan ang kapit no. Gutom mo lang gol. Kaon jud. Eh nabasa mo budan. Cha. Dami arap po. Gutom. Dami gol. Atsa lami agad. Kana hunat ana diha kay no. Daghan ng tawo nga abot maulaw na ta. Hunat soy. Ikaw lang. Dami arap pas lechon. Kanila pagbuang. Dami. Awa pa dyan mga ulaw. Sanang mga tabon sa baso. Pahaga pa nila paggamaw. Bali na bukog para di kita halata. Sulita yun. Napay pa ka pa yung dessert. So weird. Umagkaon naman yung dessert. Uy Hans, saan sa mga Hans? Mo din nalambok. Lakarong kagoy panamilit. Abi kay managaon ha. Ya, unsa man kamusta okay ra? So weird. Gadala pagbalon. Oy, dila pagbalong boy. Ano na? Nice. Busog na? Hans, busog na? Sulit ra bisag nabasag ulan. Gangisi na kay managkaon. Sulit. Na, kulang balik ta. Oy, ayan na. Ikaw lang na kayo. Salamat kayo.